Subling giila ang mga Kapuso program ug personality sa 10th Platinum Stallion National Media Awards 2025 sa Trinity University of Asia. Ang detalye ni Mark Reggie Abella. Giila ang GMA Network isip TV Station of the Year. Ang paboritong kauban sa pamahaw nga 25 anyos na nga naghatag og serbisyo, balita og kasayuran ug kalingawan ang unang hirit nga giila nga Best Morning Show. Gidawat kini sa usa sa mga anchor sa programa nga si Arnold Clavio. 24 oras mo'y giila nga Best TV News Program of the Year. Ang usa sa mga anchor niini nga si Vicky Morales mo'y napiling Female News Anchor of the Year. Ang usa ka programa ni Vicky nga Wish Ko Lang mo'y giila nga Best Public Service Program. Si 24 oras Game Changer segment host Martin Javier mo'y gilang Best TV Sports Program host. Si State of the Nation anchor Atom Aurelio mo'y napiling Male News Anchor of the Year. Ang top rating public affairs show nga Kapuso mo Jessica Soho mo'y napiling Best News Magazine Program. Ang eyewitness nga laing 25 katuig na nga public affairs show o naghatod sa matulunanong mga dokumentaryo mo'y napiling Best Documentary TV Show. Mga Kapuso, umpisa natin ang balitaan hinggil sa isinasagawang Samtang, ang regional TV mo ay napili usab ng Regional TV Network of the Year. Napiling Best AM Radio Station of the Year ang Super Radio DZBB. Isa pa rin siyang kaaway. Gawin mo na ang kaparasang... Giila usab ang hit Kapuso Family Drama Series nga Pulang Araw, isip Best Primetime Drama Series ug Socially Relevant TV Series. Ang pipila kabida niini nga sila Sanya Lopez ug David Licauco mo'y napiling Best Primetime Drama Series Actress ug Best Primetime Drama Series Actor. Gihatagan usab og citation alang sa Breakthrough Boy Group of the Year ang Kapuso P-pop boy group nga Cloud7. Og kauban nato matagfanang halian ang It's Showtime mo'y napiling Best Noontime Show. Samtang medalit sa usa ka bonggang performance sila Rochelle og Cloud7 sa awards night. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak.